handog sa madasigong mamorangay sa Barangay Katarman. Ang kadagatan atong ambina, pagpalambo sa kinaiyahan, pagpananggit mao'y panginabuhian, abunda gikan sa kahitasan. Pagpananggit mao'y panginabuhian, abunda gikan sa kahitasan. Tabang! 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 Senyor San Roque, dunggon mo unta ang akong mga gipangayo. Senyor San Roque, tabangi ang akong banang ug ipalayo siya sa katanakon. Senyor San Roque, giyahi ang akong amahan sa pagpangista ug hatagi siya og kapiskay sa panglawas. Senyor San Roque, daghang salamat sa abundang nga isda ug sa mga grasya. Senyor San Roque, kaluy kami sa katalagman ug sa dautan, ikaw ang among mga laban, kinasing-kasing kong nga pangamuyo sa tanan nga panahon. Senyor San Roque, dungga kami. Juvie! Paeng, salamat sa mahal nga patron kay gidungog niya ang akong mga pag-ampo. Daghan kayo kukuha ng mga danggit ng isda. Salamat sa abunda nga isda. O sige, i-deliver na ni ang mga danggit sa buwaran ni Rakasa. O sige, Paeng. Kaprakasa, aniya ang kuha sa akong bana. Abunda sa danggit ang katagatan sa lungsod sa Cordova. Day Juvie, maayo dagang po si Paing. Salamat sa inyong kapogi, gumika ninyo, makamugna taog dagang bungis danggit buwan nga atong masuplay sa tibok probinsya sa Sugbo. Magburang na ta! Sa lungsod sa Cordova. Mubalit gid ko aning danggit nga boneless buwan. Lamian pa, tasty pa gyud. Balik-balikan yun sa mga tao ang boneless danggit buwad gikan sa Katarman, Cordova. Ma'am, yan na inyong order. Daghang salamat. Daghang salamat, sir.